Ana-ana sa kustudiya sa Reception Studies Center for Children sa Bahada, Davao City ang usa ka batang babaye nga nakit-an daplin sa karsada sa National Highway sa Barangay Gihing, Hagunoy sa Davao del Sur. Sa interview sa DXDCRMN Davao kang Police Major Roel Barachina, ang officer in charge sa Hagunoy Municipal Police Station, gisaysay niini nga pasado alas 6 sa buntag kagahapon Oktubre 3, 2022. Naagian sa usa ka nakamotor ang bata nga nakabutang sa karton nga duha ngadto sa tulo ka adlaw pa lamang gikan sa pagkahimugso ug posibleng sayo pa sa buntag kinigibilin sa maong lugar. Igo na dyan nasagi ang nagmotor sir nga mangiyon ta nga naday ni Wilak nga bata pagkuha niya sir motor ni dagan siya kay yung pagtanaw niya marag nasa karton diretso na lang siya sa pulis imbis niya kuhaon sir. Gilayong gidala sa Davao del Sur Provincial Hospital sa Digos City ang ana sa 3.9 pounds nga bata alang sa medical ug physical examination diin kini himsog matod sa doktor. Pahimangno sa otoridad sa mga ginikanan nga mahimong responsable sa pag-atiman sa ilang mga anak labi na kadtong bag-ong gihimugso. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.